Yes, may nga pang gali mga kamatoning may on board gali sa akong subong nga hapon ang oras 5:35 na kamaton sa akong gali diya. So on board gali ma'am kag si Sero ning regular cooler namon. Yes, so sir, may nga pang gali sir sa inyo ni ma'am. Sir, shout out ni sa channel ni Maton. Nga po, shoutout sa mga Smith family kang Hablero. Ah, Gablero? Hablero. Yes, so sino ganing ngalan mo sir? Si Romar. Romar Hablero. Smith. Ah, Hasme? Ikaw yan, ma'am. Ikaw yan, ma'am. Mayen Hablero. Ano? Mayen Hablero. Yes, so amo ni kamaton ning Birthday ni ma'am. birthday mo sa mga June 6. mismo nga daw, ma'am. Yes, so ari birthday gali ni ma'am. Happy birthday, ma'am, sa imo. Salamat. Happy birthday sa iyo, ma'am. Salamat. Timing kan si maton ba? Yes, so amo ni nanawagan na yung ma'am kang si Sir Negresa manggali mga kamaton na pick up po sa ano ni Balabago. So are pa ano ni katedral ni Sir no? Yes, so importante kay birthday ni ma'am ni mo. Ano ning baby niyo na duwa oh? Yes, so dahil ka na Sir Cobra Sir? Full time 163. Asa 163? Hindi, full time. Full time. Yes, so si ma'am niya wala obra. Sa BPO. Sa? Sa BPO. PPO? Call center. Okay. Yes, so set up yun sa inyo. Sa mga upod nyo sa obra guys, set out na lang sa inyo ang on-board ko mo din. Shoutout. So, napilit ako ni Sir ng i-vlog mo. Pag-iwa mo. Yes, so birthday ni Ma'am Kali. Happy birthday. Kaya nga ton tapos na, katedral no? Simbata na yun no? Simba na yun. Yes, so amo na kamaton na simba ka ni Sir kag ni Ma'am. So, isa pa lang baby niya na. Yes. Guys, follow si Maton. Buhay Yes, Taxi oh. Driver. Click and share. Yes, be nakasakas be, tulog-tulogon to be. Subscribe and share. Buhay Maton. Buhay Taxi Driver. Yes, so Comment below. okay. Actually, nag-subscribe na ka na Sir ni sa ako, no? Kaya may sticker na ka mo, Sir, no? Yes, so tagangon man. Like nyo, Sir, like and share, okay. Yes, so Subscribe. ma'am, set out sa mga updanan nyo to sa call center. Ato na sa mga taga-transcom. Transcom, wala dyan tayo sa Bangali. Wala. Ay, sige, ito birthday, no? Siyempre, mapaway na na eh. Ikaw ya, Sir, why mo na braso bang? Why? Why 163, no? 163 sa bahay, oh. Yes, so, bantay batag ka mata na. Yes, so, amo na, enjoy lang na ma'am kay birthday ni ma'am sa mga hapon, no? Katapos tayo din taman yapon. Okay. Sana nga mo sa pati. Kita to sa ingo namin nga, ano, Importante mga pasalamat na sa mga Ginoo. Ginoo. Yes, so okay, number 1 gini nga daan sa atong life. Ang Diyos ang kalibutan nga nagas kuan sa aton nga kabuhi, no? Damo ko kaya nga na vlog ma'am nga mga call center mo dira sa Midward. Icor pro lasto do taga Transcom tang nagpa-vlog sa kon. Pulis lang to sa ano to, Kabatuan. Thank you sa mga Oh. boss ko. Approve akong leave. Sige ma'am, sige ba? Thank you sa mga boss ko. Okay. Salamat din mga kamatan sa imo kay ginaproban mo ang live ni mamo. Birthday ni Ma'am Galeo. Yes, so June 16. 16 na? Yes, so dagdag na edad ta. Bata pa no? Dagdag naman edad ta, dasig na nga. Wala sa kalendar. Kadasig na nga dancing inadlaw. So nga panahon no? Yes, so amo na eh. Enjoy na lang ta sa aton nga kabuhaw, pero sa akon ga-vlog-vlog na lang. Okay. Pero before sir na may obra ka man. Before nga 163, may obra ka na. Sideline na. Sir. Ay, shout out ko tagal sa mga taga UK, sa family ko, sa mga Asmin family, Laguna, Cardanyo. At Yes, sa sir. Luma Homes
Sa ano tayo sa UK sila, parents mo? Ha? Hindi mga family ko, mga sister. Mga At mga taga North Carolina, mga kilay ko, family. yes, so Kay Kuteng, especially kay Kuteng. okay. Kilala ka na. So ka na sa inyo sa ginawag rin ni Sir sa ano to, North North Carolina. Carolina. Mga relative mo man na sir? Oo. Relative mo? Yes, so ready si ma'am kag si sir on board sa akon. Shout out sa inyo gali mga taga North Carolina, North Carolina. North Carolina, UK. UK, United Kingdom no? UK mo na sa kuno ng England. London, England. Ang England capital. Ang London mo ng bansa. Hindi, doon, no, wala England Ang bansa? Ang lugar, Country. country. Country kita ang England. Pero ang London, Ang capital. ang capital sa England. Yes, pero may ko nagkakakuan sa England kag London kung din sinada ang country mo kag ang lugar mo. Pero country kita gali ang kuan ang England. Amo na sa ang bilong sang UK no. Oo. Yes, so amo na gali kamaton. Natagan ako. Kay last ko nga gin-upload to upload to paron gali sa gabi. Taga England. So karon ko pa ni gali upload do. Shout out na lang sa inyo sir kag mama. Tani enjoy ka mo sa kay Matonde. Kag nag-enjoy ka mo diri sa Iloilo. Gusto kita sa kuan mo. Sang taga England nga Dream Star. Oo. So gusto ko dito. Kaya ang kuan nila daw labi-laga mo. Laga mo di sa Matawhay. Gusto sing kano dito. Yes, shout out sa inyo to ma'am. Upload ko karon sa gabi ito. Yes, amo na yun, lakip ka naman sa vlog ni sir ni mama. Actually, mo ko pa rin nga na vlog sir mo. Makakita yun sa mga video. Mayara man ko nga tiktoker to. Dito kami nag-vlog sa may Nasadahan Falls Gili. Sa Igbaras. Shout out mo sir Yoseka. Yosek Purida gali. Shout out sa imo. Thank you sa biyaya nga ginatag mo sa akon. Yan ako to extra man ko no for vacation pero wala ko na bakasyon. Wala obligado biyaya mo di po bakasyon sa buong buhay ta kwarta. Yes, so ari na medyo topic ka maton mo. Medyo ari na go na kami. Okay. Pero wala man masubong nga hapon ma'am no sa katedral no. Hindi ko sigurado. Open lang. Oo. Open lang. Kuando ginang kuan sir mong katedral. So kilala na ko di asing pare sa muna. Kaya taga Domingo, kuda mo dala ko mga bata ko. Nagmay pa na sila. Mga bata ko dala ko na Domingo. So taga-agas yung Domingo, tulok na ko sa pare sa kilalain na ko eh. Tinuwag mo. Hasta nga nagdag ko ang mga bata ko, sila na subong katol-tol sing kundi na sila simba. Pero sa ako subong katedral Japon. Wala ang feeling na sila Oo. Daw okay man ang tanan ng simbahan, pero siyempre isa kag isa sa aton may kagustuhan mo. Ito, malalapit sa mon eh. Oo. Okay. Luwas sa chapel sir no, sa barangay no. Luwas sa chapel kay ito schedule niya mo. Mo na ako no. Ako para naman nagsakalain kaya plungkuan gina sir mo kay bala mo bata ko anom. Oo. Puro laki na 5, isa ka babae. Dason plus kami nga 2, 8 na kami. Di isa ka plungkuan din saktuan sa mon. Amo na nga daw sang time nga to, daw kilala na ko sing pare. Taga Domingo ginasa sa mong una. So, amo na, thank you Lord nga sa subong ara ko Japon si mo. Hindi. So, are. Yes, so may nalawag kay mama. Pita-pita na lang kayo, medyo kuha ng simpo ka na matag. So,
tamad-tamad dulong, dumaulan. Pero taga-Balabago kayo mga doha, sir? Shout out kita sa mga barangay official sa Bulabago. Sige, sa top, sir. Sa tanan nga barangay official sa Bulabago. Okay. Yes, so tapos nyo na pista, no? Oo, tapos sa 17. So, traffic green ako na ano. Ikaw tali sa traffic. Namin na din yung lugar-lugar. May mall na lang at ako, no? Oo. Siguro mga after 5 years maguro, no? 10 years ko ba? Hindi lang guro ka na po, 10 guro. Mag 10 guro, pero crowded na katama. Guro na ang traffic. Oo. Amo nang Ang crowd. Oo. Mahal na na sa buong ang kwan. Duta, oo. Ang duta. Imagine mo na kung daw anong daron kita, manigasyuhan mo kita, no? Manigasyuhan mo kita. Iskan kung hindi ka man manigosyo, kwan ka, maparinta. May plano, may Yan. dinig. Oo. Pero sa to sa Lucky Homes, no? Amo na to ang takos niya. May dinig. Oo. Yes, so ari na kami sa Tubangan Kiliting Cathedral mga kamaton. So thank you sa birthday mo mama nga nagpa-vlog ka sa akong subong adlaw. Thank you good. Thank you. Yes, so ari na Guys, hindi kami. niya pagkalimutan. Oo. Maton, buhay taxi driver. Ari sa Lota. Subscribe and share. Yes, so salamat sir. Salamat. Bell button. Okay. Yes, so hari masulod sa tawag nga katedral. Ano mo yung masaw? Awaya. Okay. Dari. Sir? Sige, thank you Okay. na. Oh, set up the what? Shout out guys, Shout out. tanang mga pamilya and friends Pamilya ko. na mo. Maton, buhay taxi driver. Yes, so thank you. Subscribe, click, and share. Okay. Sige, ma'am. Bye-bye, bye-bye. Sino nga lang niya Si Rom. Sige, ma'am. Thank you, sir. Yes. Salamat sa inyo nga dua. Thank you. Okay. Thank you. Kay Arina naog na sila sa huwag nga katedral Kamaton. Yes, salamat Kamaton. Thank you. Happy birthday sa mo, ma'am. Thank you, Lord. Thank you, ma'am. Thank you, sir, sa pagpa-vlog. Salamat kay mayong hapon. So, mayong hapon diri Kamaton. Arina ko sa Tubang Katedral ba pagulong po naog ako nga Kamaton nga nagpa-vlog sa akon, ma'am. Happy birthday sa mo subong nga adlaw. So, tani nga mayor ang lawas nyo nga duwa. Kag-enjoy nyo lang ang birthday subong nga hapon Kamaton na. Yes. Okay. Perpet-peton ta. Yes, so amo nang tawag nga Haro Katedral Kamaton. Yes. Thank you. Lord nga nagpa-vlog si Ma'am si Sir. Birthday ni Sir Galit kay ni Ma'am Galit. Yes. So, thank you Mama. Thank you Sir. Mayong hapon sa inyo. Tapos pagulong ko na ako galit si Ma'am si Sir. Sorry. Haro Katedral Kamaton. Thank you Ma'am sa pag-vlog. Thank you Sir. Salamat sa imo ka. Happy birthday sa imo Ma'am na. So, salamat sa tanan. Thank you kay nagpa-vlog si Sir kag si Ma'am. Gusto din si Sir kag ilang na i-vlog sa Ma'am. Yes, so salamat ka mayong hapon Ma'am. Thank you.